1, 3, larga! Sikan Mia, sikan. Oh, sige, hatag. Sikan niya, sikan niya. Andog. Andog. Ay ang dili makapatindog ana sa battle, maglublob diri sa harina nya makapatindog makakaon ani atong food lami nga food nya napagi-cook. Sige, let's go. Sige. Dire. Tara dire. Og dili ka magkuhan. Ala ka, ulit po ko eh. Kilid gimana po? Kilid, likod po ka na. Ayaw, doon po. Hawa na po. Hawa na po. Di kakaon, di ko. Ay, ito si Uy. Ini ya, ada masuk ke sini. Tindog. Lelog. Ada po. Kita nggak mau tendang. Kakaon ba eh? Ito na yun. Si Bini may masipin. Linya dito, tarong linya, tarong. Tama na, oy! Oh, drama. Dah, undang na. Deh. Pakita. Deh. Hawaii dito. Sipok rin dito. Hawaii po.